So hi, hello, magandam ta diri og tadtaran kay atong tadtaron ni ato ang whole nga manok diri kay maggama ta karon og adobong manok with pineapple. So ato na nang butangan din ha og soy sauce kay mao nay ato ang itimpla. Dayon human magbutang ta diri og asin, dayon ato isunod ang black pepper, dayon atong ukay-ukayon ni siya mga bayot para ma-mix. Dayon after that ato ni siyang takluban og cellophane kay imarinita ni 1 hour. So while nagmarinita magtadtad ta din og onion kay mao ni atong ilamas. Dili mas daganahan mo lamas o garlic, so onion ra akong ibutang mga bajot. So nakoy kalha din painito lang nato ni dayon inighuman atong butangan ni siya og corn oil. Idibol ni siya sa atoa dinhi napay pa corn. Dayon ibuta lang nato ang ato ang sibuyas, dayon nato ang gisahon ang sibuyas. Dili lang kay nato ipa brown. Pagkahuman atong ilunod ang ato ang karning manok ni siya mga bayot. Then atong ukay-ukayon para ma-mix siya. Dayon ato sa nang takluban. Dayon while nagpaabot atong malata, mag-abri ta diri ani atong pineapple nga pinalit sa akong ugangan ganina kay mao lagi ni atong ihimong ingredients. Struggle kayo ang pag-abri kay ang abridor di ko kabalo mo gamit. So ato lang na siya gilain ang iyang sabaw kay ang sabaw mo'y atong unang ibutang sa ato ang manok. Dayon ato lang na siyang isiparit ang iya ang unod kay kinalasan nato na siyang ibutang. Dayon ato sa ning sabuan trig usa ka basong gamayng tubig. Dayon pabukal-bukal, humagbukal ilunod na nato ang ato ang pineapple juice. Pagkahuman butangan nato og liso sa paminta. Dayon atong isunod ang asin kay ug magluto ta naman gyud asin kay ug way asin no japoy nada ni atong niluto mura tagwakwakon ana. So atong i-mix lang na dinha para ma-mix ang ato ang mga seasoning atong gipanghampol na ato ang recipe. So ato sa ning takluban, ato sa ning pabukal-bukaron alam mahumok-humok gamay ba. Luto na ni siya pero ganahan ko og malamala kay kung mga kagupa di mo kaon og naisabaw lagi. So akong pamalamalahon, so malamala na ni ato na ning ilunod ning ato ang pineapple. Kinalasan nato ning ilunod kay di naman ni kaayo lutuon, igura man ni painitan. So mora ni ako ang recipe karon. I hope nga nag-enjoy mo sa inyong paglantaw din ha mga badzot. So ready to serve na ni siyang ako ang karning manok with pineapple. So that's it. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.